Usa ka lalaki sa Cagayan de Oro City kritikal human nga gipusil sa iyang kaugalingong banay. Rason sa krimen, giingong bangi nila sa yuta. Ano ang report? Kritikal sa ospital ang usa ka lalaki nga residente sa Barangay Balulang, Cagayan de Oro City human nga gipusil sa iyang ulo pasado alas 6 sa buntag adlong Huwebes. Ang sospek sa mong krimen mismong paryente ra sa biktima. Sigon sa investigasyon sa kapulisan, nga samtang pauli ang biktima sa ilang balay gikan sa moske, diyang giduol kini sa sospek o gipusil tumong sa iyang ulo. Daling misibat ang sospek human ang krimen, samtang gidala ang biktima sa ospital. Kabahin sa motibo, lupo kadto nga heated arguments, no misunderstanding, particular na sa construction sa building sa suspect na nag-encroach sa area sa biktima. Panayon pa ang pagpangita karon sa kapulisan sa sospek, kinsa nagtago-tago pa. Kasong frustrated murder ang posibleng atubangon sa suspitsado. Panawagan karon sa kapulisan ngadto sa sospek nga mutahan sa otoridad. Atong apila sa mga individual sa tunga kay sunan nga doon ang magaling dili pag sinagtanay so naaman tay doon naman tay barangay Lupon, doon na po tayo mga leader nga angayan nga musitol sa ilang mga dispute, no. So dili sila magpadali-dali sa pagdesisyon sa susama ng naitabo sa Balulang. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.